Maayong adlaw na usab kanato mga viewers nga nagasunod kanunay sa ato ang ah, mga videos nga ato ang gipang-upload niining adlaw at lahi na usab nga sugilanon ang atong ihatag kaninyo ilabi na sa ato nga mga estudyante mubo ra kini pero apan aduna kini sa leksyon nga makuha. Ang sugilanon nagsugod nga sama niini. Dunay tulo ka mga magkakabayo sa diha nga nag-travel sila tabok diha sa Suba. Adunay usa ka tingog nga mipahunong ni kanila. Miingon nga hunong og mihunong usab sila. Og ang tingog nga ilahang nadungog miingon usab, pamunit kamo og bato og isulod sa inyuhang mga bulsa. Ilang gisunod ang maong tingog, nanganaog sila sa kabayo og nanguha sila og mga pebbles or mga bato og gipang sulod sa ilahang mga bulsa. Og ang tingog miingon, salamat kay inyong gisunod ang ako ang mando. Nag-ingon ang tingog nga ugma sa buntag, malipay o magbasol ra kamo. Ang tingog na ingon mga higala nga ugma sa buntag, malipay ug magbasol kamo. Nahibulong ang mga magkakabayo nga anuman nga ang tingog nag-ingon nga malipay ug magbasol. Ugma pagsubang sa adlaw sa buntag. Pila ra may sugilanon mubo ra man kini mga higala pagkabuntag ilang gitan-aw ang ilang mga bulsa. Natingala sila og mysteriously ang ilang mga bulsa puno gyud sa mga diamante, ruby og mga bililhon nga mga bato. Nalipay sila apan nagmahay sila mga higala tungod kay gamay ra ang ilahang gidala nga mga bato. Kini nga sugilanon nagahatag kanato og dugang insight sa ato ang kaugalingon ilabi na sa gi-address nato ngadto sa mga estudyante nga ang inyong pag-eskwela sama sa pagpamunit og mga bato. Lisod kaayo nya naay usahay ang ato ang pag-eskwela makahuna-huna ta nga tungod sa kalisod sa financial, tungod sa kapobrehon, maglisod ta sa pagpadayon sa pag-eskwela, walay balon. Unya, pag abot sa tulonghaan sa eskwelahan, mangutana pa gito sa tong kagalingon. Ngano nga magtuon ta ani, lisod kaayo kini nga mga subject nga dili ko makasabot. Karon dili pa na nimo masabtan mga estudyante nga naminaw karon. Dili pa na nimo masabtan. Apan so malabot nga panahon, imo nang masabtan sa diha nga moabot ang insakto gyud nga panahon nga ikaw maghimo na sa imong kaugalingon nga kinabuhi ug makaingon gyud ka nga ang pag-eskwela di ay sama sa usa ka bato nga gitapo. Ang edukasyon nahimo sama sa usa ka diamante nga inig kaabot nimo sa pagtapos o pagka-mature sa imong nga edad makaingon gyud ka nga may pa nagtinarong ko sa una. May pa nga nag-ingon ani ko sa una. May pa nga nagbuhat ko og mga maayo, nagtuon ko sa ako ang eskwela, nagtuon ko sa mga klase, wala ko nagsupak nilang ma'am. Muna nga mga higala, ang edukasyon sama sa usa ka bililhon nga mga bato. Nga pag-abot sa panahon, mahitabo ra gyud nga makaingon ka nga precious gyud ay. Nini nga sugilanon ang tulo ka mga nga bayo mga higala wa gyud sila magdahom kung unsa ang ilahang ugma sa ilahang pagtabok sa suba. Igo ras lagi pamunit og mga bato, misunod sila sa mando sa usa ka tingog nga wa nila makita. Apan sa unahan mga kaigsunan, mga higala ug mga estudyante, adunay kinabuhi nila nga na arang-arang tungod kay aduna sila'y mga bahandi nga nahimo. Nagbasol sila jutay tungod kay gamay ra ang ilahang na kuha. Pero sa unahan ang ilang kaugmaon nahimo gyud arang-arang sama sa mga estudyante karon nga naga-eskwela lisod
O niya kapoy, pero sa unahan, pag abot sa panahon, nga ikaw naa na kay trabaho, pag abot sa panahon nga doon na kay pamilya, makaingon gyud ka nga salamat gyud kaayo sa mga magtutudlo, salamat sa akong ginikanan nga nag-auhag kanako sa pagpadayon sa pag-eskwela, mga magtutudlo, magapasalamat kita tungod kay sila nagtudlo sa paghatag sa maayo nga kaugmaon sa dalan nga atong pagalaktan. Ang atong mga ginikanan, mga higala, mao kanay nagmatuto kanato, nagsuporta nato financially, nagsupport nato sa moral, ug nagtudlo kanato sa maayo nga kinaiya sa atong panimalay. Ang atong mga magtutudlo, mga maestra, atong mga teachers, naghatag kanato og dalan o kahayag ug nagbutang sa atong mga nahuna sa kahibalo alang sa ato nga pagtuon sa pagpadayon. Gimold nila ang ato ang knowledge aron kita mulantip ug muhait ang atong pangunahuna aron kita makasabot ug madamlag sa ato nga kinabuhi. Kini nga sugilanon, usa kini ka matuod nga edukasyon. Ang edukasyon, mga higala, usa kini ka precious stone, sama kini sa usa ka bulawan, gikinahanglan nga kaluton. Nakabantay mo kung magkalot kita og bulawan, pirtig yung lisura. Magkalot pa ka, naog pa ka sa ilalom, delikado pa imong kinabuhi kung matakluban kini. Ang edukasyon sama ni ana nga daw sama sa bulawan og precious nga mga bato nga atong kauluton ug sa ato na kining makalutan, makahatag kanato og hamugaway sa atong kinabuhi. Ang edukasyon ug ang pag-eskwela, mga batan-on ug mga estudyante, sama ni ana. Nagsakripisyo ta karon ug madamlag kita na usab ang arang-arang ug mahayahay sa atong kinabuhi sa diha nga makakita tag trabaho, sa diha nga makabaton ta og mga butang nga o mga successful nga mga matawag nato og career sa atong kinabuhi. Tagsa-tagsa nato na mga damgo. Apan kini nga mga damgo, gikinahanglan ang pagsakripisyo. Pinaagi sa atong pag-eskwela, sa pagtuon og maayo, bisan tuod og kapoy, apan padayon hangtod nga makalampos. Salamat mga higala sa pagpaminaw sa ato nga sugilanon ni ining adlaw. O sa wala pa makasubscribe, palihog og subscribe aron updated ta sa ato nga mga videos sunod nga mga panahon. Daghang salamat. Bye-bye. Follow, like, share, subscribe.